gikan mi sa DSWD mahayag na isumbag kuno siya ni Hilario Lozada Jr. Oh no! Sumbong magud siya sir nga imuha daw siyang gibunog. Imuha man daw ning gisumbag sir. Kay iya man naluwaan imo. Amo na atong tanawon sir, pwede ka makuyog sa mo dagto kay namang gudara ang bata. Good morning, ma'am. Pwede mangutanan ma'am. Kaila ka ng Hilario Lozada Jr.? Kinsa di siya ma'am, si Hilario Lozada? Kumbana. Oh no! Man ni siya ron ma'am. Dire. Pwede siya maka-istorya. Ay, sir! Pwede makapangutanan, sir? Nope. Ano sa kalas naglangyaw uno? What? Ano sa kalas na pig? Langyaw sa lengguga, sir? Pila nakabulan? Kay namang ko'y nakasumbong dari, sir. Hindi totoo yan. Batanon, gikan mi sa DSWD mahayag nga gisumbag kuno siya ni Hilario Lozada Jr. Oh no! Ikaw man ni sir no? Kay bilosong man ni mahayag. Anya kay yung sumbong magud siya sir nga imuha daw siyang gibunog. Opo, bata ni siya. Under ni siya sa protection sa mo ang company. Kuan sir ka ng imuha man daw ning gisumbag sir. Paano masabi? Kay iya man naluwaan imong Amo na atong tanawon sir, pwede ka makuyog sa mo dadto kay namang gudara ang bata dahil mutanaw lang sa imong nawong sir kay naka ilabak mo ikaw bagyod o lahi. Diyan mo ka na. Tagadayan mo na. Dari naman sa mahayag mo. Oh no! Diyan natin may bisita nga gipaabot ba. Namay gipaabot na bisita. Ato may gipaabot bisita ba. Pwede tanawa na lang sir. Ay ang gusto lang man gud ani kay magsitol. Oh no. Sitol, makigsitol lang. Kuan na lang. Wala na. Ano na lang ta sir kay manama kay pirmahan gud nga dokumento nga nagpamatuod nga. Wala kay gisumbag, wala kay gibunog. Pwede magkuyog ang sir. Magkuyog ka sir. Huwag mong subukan. Kuyog ang sir. Dili na pwede na. Asa mo napinta niya? Gararan, rambahan lang. Ha? Rambahan. Dari ra sa mahayag sa nagsumbong man gud ni siya nga. Kurata daw sa ni Hilario Lozada. Anong ko si sir? Ali sir. Tawa di sa badaan. Meet up mo sa bata sir. Oh no. Kay di mo gud makalakaw kay nabunog og tama. Ali sir, dari lang po. Nasa dari sa luyo. I-open lang sir palihog. Ano ka?
to you. Alright, it's a prank, sir. To you. Dito ka namin, sir. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Sir, pasensya na ito, prank lang. Joke lang. Kulbaan ka, sir? Nakakulatan eh ka. Kalusawa ka nakakulatan. Okay na wala ka lang yan. But anyway, it's a prank po, sir. Happy birthday. Kinala ka, sir? Na-surprise ka ka? So, good morning, sir. O good morning sa tanang tao nga na dari karon. But anyway, from the third time, ikatulong higayon, nakabalik na sa Bidari, sir. So once again, magpala ilami, we are from Everything Surprises. Na prank juga, sir. Naila juga ganina. Ama ka naglaglag kaya nakakulata manong kani. Nakasuhan bigla. But anyway, it's a prank lang po. Surprise delivery day para sa imo ha. So now, sir, since birthday ni mo today, nalang day sa ka-special person nga gusto mo greet sa inyo ha. Daghan day ni sila. Nga gusto mo greet sa imo today og happy birthday pala ka nato. Okay, sir, sa inyo nani ka-special, inyo nani ka-kapalanggang, bisan to, wala sila dari is gusto lang nila pabati sa imo kung sa kanila kayo nigugman, no? Bisan to, wala sila dari sila is gusto nila makaselebrate sa imong adlaw nga natawan. Kamalo ka kinsa ni? Wala mo katubot ng luha ni sir. It's okay, sir. Kaya ka na, luha na siya sa kalipay, no? Wala dyan ka-expect, sir, nga inani ni kakapalangga. No, na po na yung inani nga mahitabo sa imong birthday karon. But anyway, syempre birthday ni mo today. Palangga lang kay kasi mo ang mga special someone nga naghatag ani. Dili na nato dugay-dugayon, dili nato langay-langayon. Ato ang sugda naghatag, alright? So syempre birthday ni mo today, sir. Ingunani kanila ka special. Ingunani sila ga prepare og mga surprises sa imuha na sila gipadala sa imuha na a bouquet of balloons. Happy birthday, sir! Wow! Grabe ka special ang birthday ni mo. Ganano ka na, sir? Yeah, batalang na rin, sir. Batang lang. Okay, happy birthday. Alright, so syempre birthday ni mo today. Yunani ka bongga, yunani ka special. Dagan sila mga special gift na gipadala. Nasab sila gipadala sa mga sir na 2 boxes Alberto's Pizza! Wow! Happy birthday. Syempre birthday ni mo today, sir. Daghan jud ni, dili lang kay kana. Inani po sila ka sweet person na po sila gi-prepare sa imuha nga kakanin sa Bilao. Happy birthday, sir. Wow. Grabe ka daghan. Dili lang kay kana ipadalang mo lang, sir. Syempre birthday ni mo today, instant yun ni nagidaghang handa, no? Daghang gig sila gipadala sa imuha, sir. Inani gyud kanila kapalanggan. Na po sila gipadala sa imuha na 2 pieces jokes to go. Joke na lang. Happy birthday. Tara lang, sir. Wow. Alright, so syempre birthday ni mo today. Madalas na agad eh, hindi gini mawala. Pampahaba no ng buhay, sir. Pansit sa Bilao po. Happy birthday! Wow! Syempre, sir, na ipagkaon. Syempre, dili sa mawala. Nasab sige pa na sa mga sir na soft drinks, pampahilis, sir. Happy birthday po. Wow. Alright, happy birthday. Tuloy na siya kabuhok. Sir, nalipay na ka, sir? Nalipay na ka? Kuha lang na yung mas. Kita-kita raman, sir. Okay ra. Kuha lang. Ayan, pagkakaginhawa ka, sir. Buta lang sa dira. Okay, so happy birthday. Happy na ka, sir? Nalipay juga? Sure ba? Kaya wala ka nalipay, mo na ibalik. Joke lang. But anyway, syempre birthday ni mo today. Every occasion agad din, especially birthday. Di gud ni siya mawala. Na siya po ipadala sa mga karon, sir, na red ribbon cake. Happy birthday po. Sana all. Sana oy. Dali na lang ni. Alright, so happy birthday, sir. Kabalo nakakisig hata ka ni, sir? Kabalo na? Dili na lang niya ito na ipadayon. Kabalo naman diyan. Joke lang, sir. Wala na lang yung mahatag. Basing wala ka kabalo. Kinsa man yung mga kitag na, be? Kinsa?
Naomi daw. Tanaw na to ni Ron. Basta nagkamali ka dara. Busta anay ta sa man. Og dili si Naomi, mubayad ka amo ni ibalik. Sa man. Pero si Ma'am Naomi, amo ning ibilin. Pero og dili, lalo na mo. Okay ra nimo. Man imong gusto ipabilin ani. Pili na isa ra ka buok. Haram na nimo say. But anyway, syempre birthday naman kasi para may bawa na ito karoon 15 gahana ka nga surprise. Napos sila kipadala sa mga sir na special letter, right? Sa akong basahon, okay? Walang dili gini mao ba? Alright, dara. Mayong adlaw sa akong amahan. Oh. Og malipayong adlaw sa imong birthday karon. Kumusta ka na karon pa? Kung ako ang imong kumustahon, ako maayo ra. Dunay pamilya og duha nay anak nako, laki ug bayi. Hinaot nga malinawon na imong pagpuyo karon. Unta puhon, magkita ta kung maayo na ang panahon. Happy birthday and I miss you and I love you so much, Papa. Nagmamahal ang imuhang anak na kusgan nga si Ma'am Jingjing. Palakpakan naman natin. Wala karon kay dili man si Ma'am Naomi, unsaon man nato ni Ron. Balik na lang natin mo ni sir. Okay ra nimo. Imo ding anak gapadala ni si Ma'am Jingjing. Wala ka expect na siya may maghatag nimo? Wala ka expect. Happy ra ka, sir? Alright, so now, para dili na mo mabawi, napay isa ka buok na nagpadala sa bani. Alright, sa akong basahan po diyang sulat sa imo ha. So, isa sa nagpadala ni si imo pong anak na si Ma'am Jingjing. Di siya karon, sir? Sa Manila. Okay, dara. Isa ka letter nga nagpadala po dani nga surprise sa imo ha. Dara ha. Dear Noy Junior. Matik na ni, kitsa. Happy 70th birthday. Akong wish nimo nga hatagan kag maayong panglawas o more birthdays to come. Na-surprise ka Noy Junior sa imong birthday? Surprise ba daw ka, sir? Okay ra na Noy kaysa mag-drugs. Ug usa pa, ayaw na paghubog-hubog. Ara, kay dayon ra ba kag singgit o gubat. Unya si Madam Rosalina, nervouson in tawon. Okay ra na may inom, basta ginagmay lang. Senior citizen na ra ba in tawon ka. Pareha lang mo ni Mother. Kamo ra ba ya in tawon, permi mag-uban diha. Mao pag-amping jud mo sa inyong panglawas. Unya kay kugihan ra ba ka mamuhig hayop? Kung dili na kaya, undang nagpamuhig baka baboy, hago kaayo na atimanon. May pa mag-yoga mong duha ni Mother, dear. Kay adlaw, kada adlaw, mao man na exercise sa mga senior. Pwede po magbaklay-baklay para ma-exercise ang tuhod. Oo nga naman. Holding hands while walking. Sit kayo. Sir na? Og dili na lang nako tas-on ning akong balak kay mosamot kag kadugay ani. Og regards ko ninyong tanan diha. Og ilabi na sa akong love na mother. Pakita ko si Mother. Regards daw, Mother. Tara. Ayan. Pag-amping sa kanunay ma kay layo baya ko og maora to. Bye-bye. Love kayo mo na ako, boss. P.S. Day, naamoy baligya lotion nga nabali ang lubot. Asa nabali ang lubot? Ano yun, ma'am? Nabali ang lubot. Greetings from Inday Naomi. Palakpakan naman natin. Alam, sorry, binasa ko talaga yan. Nabali or nabali or ano yun?
But anyway, happy birthday, sir. Grabe, no? Malipayon kay ko, sir, sa imong mga anak nga nag-effort ani nung wala gid sila nakalimot sa imo. Unang-una sa tanan, si Ma'am Naomi nga nasa Hong Kong karon, no? From the third time, wala jud kaniya gibigo sa imong birthday, sir. Ginabo siya gihatag nga higayon para sa imo nga para ma-surprise ka. And then at the same time, ang imuhang anak na si Ma'am Jing nga nakakaroon sa Manila, no? So nasayad ko, sir, nga happy sila maglantaw ani nga nalipay sab ka silang gihimo. Okay? So now, syempre kabalo na matagin sa kahatag nga surprise ang imuhang anak nang hilak na gid si sir. Lami na ni pahilakon si sir, no? Dali ra kayo. Sige lang, it's okay. Kinasayad ko, sir, kanang imuhang luha is luha na siya sa kalipay, no? So syempre, sa dugay panahon na siguro nga wala mo nagkita sa imong anak niya, wala na jud ka naglahom. Ginapaday sila paghinumdom sa imuha ngayon ani pagid nga paagi, sir, no? Sa imong ika-70 ka tuig. But anyway, kabalo na ta sa gahatag nga surprise, imong anak na nasa Manila, si Ma'am Naomi pod nga nasa Hong Kong. Unsa man nimo ikasulti sa ilahang gihatag karon nga surprise, okay? Ug unsa pa nimo ika-response sa ilahang letter nga gisulat sa imuha. Kari lang, sir, kay naglantaw sila ron. Daghang kayo salamat sa naghatag ganing nga akong surprise sa akong birthday. Hinaton tagaan pa sila po o taas nga kinabuhi nga malutayon sila sa ilang pagtrabaho nasa sakripisya sa lawas. Munta nga magapadayon sila nga sama sa inani gyapon. So kitang tanan hatagan ta og mga maayong lawas, mga maayong panganuna. Magkinabuhi kita diya sa pagkamatarong subay sa kabubuton sa Ginoo. Daghang salamat, daghang salamat. Palakpakan naman natin si sir. Alright, salagang kayong salamat, sir, sa imong maninag nga response sa itong sender nga si Ma'am Jing o si Ma'am Naomi, no? Nga nasa Manila o nasa Hong Kong karon. Happy na maka sir? Okay, sige lang, okay na nga magilak-hilak ta kay kana luha man na sa kalipay, no? So syempre, wag ka gadahom, sir, nga mabot pa karon ningon ani. Or gadahom na ka kay sputing naman kay kadaan. But anyway, na-surprise gid si sir kay saynan ka no, sir, ilaron ka nga ingnon kag nakulata. O di ba di lalim? Yan hiag DSWD. But anyway, happy birthday once again. Okay, so now naman si mother, imuhang wife, yung pinalanggang asawa. Nay, alinay, kapare si sir dito. Okay na mga yung minimum sa imong birthday wish para sa iyang birthday today. Dito ba? At bayi na para sweet. Dito po. Alright, nanay. So, birthday sa imong pinalanggang husband. Okay? So, unsa man imong birthday wish para sa iyahang adlaw nga natawan karon? Salamat kayo sa adlaw na tawhan nga niabot ka nimo John. Daghang kayo salamat. Labi na gyud sa kung anak ko si Jengjang nagpahalipay nimo sa adlaw nimo na tawhan natunda. Ang Ginoo mag-auban kanunay kanato. Labi na kanila. Hatagan kami hatagan kita sa mayang panglawas. Iway kita sa mga balatian. Labi na gyud sa akong anak ato sa layo. Daghang salamat dahil sa inyong hatag sa ni Junior nga birthday. Natunta nga paguton pa siya sa daghang mga katuigan. Happy birthday, John. Happy birthday. Kisipon, Daghang salamat. Kisipon, ma'am. Kiss mo naman si sir. Sige na, birthday biya ron, kiss. Karong birthday ni mo, gikisan biya po ka. Sige, kiss. Hala, agang daw, wala na maglolo. Ano sa dapat di ay? Dahil gusto ni mo, ma'am. Ikaw, get ma'am, ha? May mga suggestions si ma'am. But anyway, thank you so much. Happy birthday, sir. Kani si ma'am, be. Dari ma'am, ikaw na ma'am. Ikaw sa, sige po, dito. Birthday wish lang, kasi mo ang ikasulti sa itong celebrant. Dari po, dito ba? Dari lapit. Dari. O para makita ang kagwapa, kaanyag. Dari po. Okay. So now, birthday sa itong celebrant nga si Sir Junior. Unsa man yung mga birthday wish para sa iyang adlaw nga natawag karon? Ako gikawis sa iyang birthday nga hatagan pa siya taas nga kinabuhi. Daghan mga blessing nga moabot sa iyang kinabuhi o
dili na siya unuta magpalabi og inom. Para na happy birthday. Ayan, balak pa ka naman. Alright, so thank you so much, ma'am. Ano yung nanay? Ay, nay, Sony. Man, Sony ni. Alin, sir? Sikson. Sige na. Kay Lucky man din, bye. Pares-pares. Okay. Okay, dira lang, sir. Tindog dira, sir. So, sir, nag-birthday imuhang igsuon nga si Sir Junior, no? Ikasitinta ka tuig. Karon, gisurprise sa iya mohang pagumangkod nga si Ma'am Naomi o sa iyang anak na si Ma'am Jing. Unsa man imong birthday wish para sa iya? Unsa pud mo kasulti sa imong pagumangkod nga may nagpaulo aning mga surprise? So una na ako salamat niya sa akong mga pagkumangkot sa Maria si Jingjing, Jennifer. Na siya surprise sa iyang amahan. Tungkol sa kadugay na panahon, no? Wala din na sila nagkita ngayon. Bro. Murag wa ko katuan eh. Itabuha karon sa inane. Sabi na po sa anak ni Dok ni Naomi. Sabi na sa salamat ka kami, salamat na nakaila pag yun ang anak niya na pagidugay naging panahon nga wala naka Sita Kalita. dagang salamat o happy birthday Brother. may paglabas tagapagtas na panahon kita na ako. Amen. Okay. Thank you so much, sir. Palakpakan naman natin. Wow, kana mo yung mga payong kapatid, no? Daghang kayong salamat, sir, sa imong manhilot nga birthday wish para sa itong celebrant. And then, response po sa itong naghatag og surprise, Ma'am Naomi, no? O si Ma'am Jing. Okay, dari, mga apo naman. Okay, sa pa man? Ano na, sir? Sir Anthony. Kani kay kinapusgang apo. Ah, dito, sir, dito, lupit. Andira lang. Unsa imong birthday wish para sa imong papa? Birthday na ko sa mga uncle nga dapat taas nga kinabuhi o dahon ng blessings o pag-amping kay tigulang na. Dayon, inahin na nag-inom. Tuba-tuba lang sa kalapo lang. Then, mora to call og happy birthday. Ayan, palakpak. Alright, so daghang kayong salamat, sir, sa imong birthday wish para sa itong celebrant. Okay, now, kaysa pa man, napay mo hatag birthday wish na rin? Ikaw, Nay. Ikaw, Nay. Okay, so saan man yung birthday wish sa itong celebrant, Nay? Birthday wish. May utol ka ng tanan, no? Malipayon kay ay kita nga ni ade din naka. Iusta kitang tanan ni ning balay ni Mr. and Mrs. Masada. Rot. Ang ikaw ay sila nga kinaupunta nga ang Diyos kanunay uban sa natong tanan labi na sa birthday nahatagan pa ang taas na kinabuhi sa dahampang tuwigan na mabot sa ni kinabuhi nga wala kaya ba pandemya kayo ngayon ngayon sakit ng COVID sa angay kayo isang mag-amping ito na kung birthday kaya maayo ang mag-isipot kaya si Juan pa sige tagubat inaatang sa anong magandang nasa ni wala happy birthday John. Oh, palakpak naman. Daghang kayong salamat, nanay, sa imong manilot nga birthday wish. Alright, so thank you so much everyone. So napabay mo hatag birthday wishes dali pahabol. Si ano? Sir. Si Adam ba? Adam? Hindi na lang daw, okay. Alright, so thank you so much everyone. So, especially sa tanang naghatag og birthday wishes para sa tuang celebrant. Sir, happy ra ka? Nagmalipayon ra ka sa, sa birthday wish nga. Okay, so thank you so much, no? Sa tanan-tanan nga naadali karon para pagsaulog, paghatag og birthday wish para sa imong birthday. But anyway, dili lang kay kanina itong surprise. So, syempre, birthday nimo today. Dapat sige prepare nga song, okay? So, unsa man atong unahon na ni? Bailey. Okay. Pabayliw na ito ni magtiayon. Halat sila na lang duha, no? Para sweet. Alright. Okay, sige. So, birthday naman mo karon, sir. So, syempre, katong may agi si mama ni mo ang gibaylihan. Si mama na po mo baili ni mo. Bawi lang doon. Okay.
There goes my heart, cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come. There goes my mind racing, cause you are the reason that I'm still breathing. Swim every ocean just to be with you, fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. There goes my hand, and you are the reason. My heart keeps bleeding. I need you now. If I could turn back the clock and make sure the light defeated the dark, spend every hour of every day keeping you safe. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. 'Cause I need you to see that you are the reason. I don't wanna fight no more. I don't wanna hurt no more. I don't wanna cry no more. Come back and need you to hold me closer now, just a little closer now. Come a little closer. I need you to hold me tonight. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. 'Cause I need you to see that you are the reason. Alright, palakpakan naman natin. Alright, so thank you so much sa malinot na song. Sa lingkod lang, sir. Ma'am, balik lingkod dito, ma'am. Alright, wow, grabe, ka-sweet sa magpiayon. Oh, sige. Magliron-liron sit na, udaran. Cute kayo silang mga. Alright, so happy birthday once again, sir. Happy na ka, sir. Malipayon na ka. Kuha sa imong mas. Okay na. Kita-kita na rito, dali. DSWD, bitaw nilingan, hindi mo karon. Joke lang. But anyway, so happy birthday. So dili lang kay ka na nga song, sir. Dagan dyan ka nga song i-prepare sa imo, ha? Napay duha ka song. Okay, so paminaw na lang nimo. Kay paborito mo daw nimo ni mga kanta, ha? So, i-dedicate ra ni para sa imo, right? Palakpakan natin ulit. Just a small town girl living in a lonely world. She took the midnight train going anywhere. Just a city boy, born and raised in South Detroit. He took the midnight train going anywhere.
their shadows searching in the night. Sweet light, people living just to find emotion, hiding somewhere in the night. Working hard to get my feet. Everybody wants to feel. Begging anything to roll the dice just one more time. Some will win, some will lose. Some will force to see the fool. When the movie never ends, it goes on and on and on and on. Strangers waiting up and down the boulevard, their shadows searching in the night. Street light, people living just to find emotion, hiding somewhere in the night. Alright, another song. Sige na. Sulitin na natin to. Kay tulo mo gani ka book song yung request. This ain't a song for the broken hearted. A silent prayer for a faith departed. Kani, kagihawanan. I ain't gonna be just a face in the crowd. You're gonna hear my voice when I shout it out loud. It's my life, it's now or never. But I ain't gonna live forever. I just wanna live my life alive. It's my life, my heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live while I'm alive. It's my life. One. This is for the ones who stood their ground. For Tommy and Gina, who never backed down. Tomorrow's getting hard to make, no mistake. Love can't even love you, got to make a wrong break. It's my life, and it's now or never. I ain't gonna live forever. I'm just gonna live while I'm alive. It's my life, my heart is like an open highway. Like I can say I did it
Alright, palakpakan naman natin. Wow, grabe itong celebrant to. Grabe kami po sa toong celebrate. Thank you so much, sir. Dancer, grade si sir. O niya, sir, naparay final round. Partial pa lang na, alright? Grabe. So, thank you so much sa maninong ka song. Favorite din ni sir ng It's My Life. Kaya pala, grabe, ginig-request. Okay, kamera na, sir. Alright, so thank you so much, sir. Okay na ka? Hangak-hangak yun, sir. Grabe, baskog pag yun kayo, no? Walang dili si Tinta, ma'am. Makamong pag yun si ma'am. Alright. But anyway, happy birthday once again. Grabe ka malipayo ng birthday celebration. Sa mga adlaw nga natawhan ka rin, sir, no? Dan, sir, may manig ka masaya. O niya, napatay second round, ha? Partial pa lang na. Partial pa lang. Natay final on niya. But anyway, syempre birthday ni mo today. Thank you so much sa imong pagsaya, sir. Grabe mina-amaze. Pati mga audience na to. Laras sila tanan. Wala sila ay masulti. Syempre birthday ni mo today. Natay cake. Sa babra ng cake. Then kantahan ka na mag-happy birthday, sir. Natay cake. Ang nakabutang sa tong cake. Happy birthday, Papa, from Jingjing at Naomi. Palakpakan naman natin. Happy birthday. Nakahilak na si sir. Ready? Clap your hands, everybody! Clap! Bakbak po! Ready! Bakbakin! Ready? 1, 2, 3! Happy birthday to you! Alright, kusap dapat! Happy birthday to you! Kusap yun! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! One more time! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, palakpakan naman natin. Ay, sa mo pang hawa kayo, mukhang tapat na balik. Okay, sa happy birthday, sir. Okay, sa maghawa ka dyan lang. Sir, birthday naman today. Ang sama ni mong birthday wish para sa mga adlaw nga natawahan ka ron. Ako dito lang sa mic, ha? Ako lang ka. Sa Malip. Daghang salamat sa mga kaigsunan ako nga diya ako dili. Mga akong misis, akong apo, si Adam, si Mac, si Ivan, akong mga kaigsunan si Maria dili. Daghang salamat sa inyong pag dili sa pag-celebrate sa ako ang birthday nga wala lang mahibaway nga surpresa nga birthday. Ako wala akong mahibalo ni ini. Pero daghang salamat Ginoo wala lang tubad sa ako nga inay nila. Pero naano sa ko mga sumununa nga murag na mo abot kan ako sa lubong ba sa surprise akong kinabuhi na ay malipay ra ko. Kaya kanya magkatigulang na ano na yung mga inanak. Pero daghang salamat parte sa inyo ha. Daghang salamat na nahimo ninyo nga gikan sa naman anak ni Rod. Pinangga na mo siya. Talaga at mga akong anak pinangga sa kanako. Sila na to yung nagsabot. Nakasabot sa silang tuwa. Daghang salamat sa birthday. Napunta na tegaan pag taas nga kinabuhi. Mapadayon nung naghihapon bisan sa pangalagan dyan. Salamat. Alright, so blow the candle, sir. Tayo pang kandila, sir. Tayo pa. Yay! Happy birthday! One more time! Clap your hands! Ready! Clap! Clap your hands, everybody! Let's sing happy birthday! 1, 2, 3! Happy birthday to you! Alright! Happy birthday to you! Let's go again! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! One more time! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday!
happy birthday, sir. Once again, dari po, ipalag lang pagputang. Lights na lights. Alright, so dagang kayo salamat. So this time, syempre birthday ni sir. Kay nanaw mo hawa. Okay, wala na yun makaikyas ron. Rami Dance Challenge, okay? So manayaw ta karon sir. Katong round 1 ganina, round 2 na po ni karon. Mao na ni final. Okay, appeal mo sir. Appeal silang ma'am, appeal silang sir. Tanan ta. Okay, laras, ready? Ato sang iyan na. Oh. Magparo-paro Gina, ready na ba? Alright. Sige, wait lang. Hataw, yun, dapat panindot tayo. Okay, ready? Okay na. Ready? Paro-paro Gina! Thank you so much mga paro-paro G. So karon, mo-announce ko na certified member na mo ma'am, sir. Hello everyone. Ako ang i-announce karon nga certified member na mo sa Paro-Paro G. Palakpakan naman natin. Alright, so thank you so much mga certified members sa Paro-Paro G. So congratulations. At least, diba? Certified member na mo ron. So bisag asa mo sayaw Paro-Paro G, di na mo dakpon. Membro naman. So anyway, happy birthday sir. Happy na ka sir. Nalipayan na ka. Okay, so mga na sa mini mo karon. Ang sama nimo gibati sa surprise nga gihatag sa imong duha ka anak na si Ma'am Naomi ug si Ma'am Jing nga nasa Manila ug sa Hong Kong. Ang ako ang kalipay wala agi kabutangan. Wala kog nakalitan igi ang ito nga kon. Kaya nga ako ang gusto nga kanalang lingaw-lingaw lang ito anay ginagmay nga kon. Na tagay na poy karon na poy. Biko. Kaya maaro mo kayo modela sa birthday. Ang daghang salamat ni Inday Naomi, ni Jingjing akong anak nga tuwa sa Manila, si Naomi tuwa sa Hong Kong. Ang daghang salamat sa iya. Kaya punta nga siya tagaan balong tao mga maayong panglawas taas na kinabuhi na malahutayon sila silang pagtrabaho. So daghang salamat kay kami daghang po usab ni sa Ginoo nga atagan usab sa lahat.
taas nga kinabuhi ang nagatayon usab ka mo sa trabaho. Daghang salamat bisan sa akong mga personal o ilabi na usab sa nagdala ni ining inyong gipadala din. At napasalamaton kay ko nga sa trabaho nga makagadawa. Kini tanan ako nang yapong tatag ng tanan. Daghang salamat. Amen. Thank you so much, sir. Alright, so daghang salamat sa imong ang final words. Nagsasayd ko nga grabe kamalipayon ang mga adlaw celebration karon adlaw nga natauhan. Since then, so we are so thankful and grateful then sa client namo nga si Ma'am Naomi from Hong Kong for choosing and trusting everything surprises. Right, so ikatulong higayon. Daghang kayong salamat, ma'am. And also, thank you so much din sa imong anak, sir, na si Ma'am Jingjing nga nakakaroon sa Manila, no? So, daghang kayong salamat kay kami gid inyong gipili sa makanunayon, no? Nga para mahimo na sabling posible balik dari sa adlaw na kunatawhan ni Sir Junior, okay? So, grabe jud, sir. Nabati yun ako nga grabe yun imong kalipay, no? Sa pag-celebrate sa mga adlaw na tawhan karon nasayod ko nga malipayon pud sila nga maglantaw ani sa inyo nga nalipay kay ka sa ilang gihimo. But anyway, so in behalf of Everything Surprises, dapat may birthday wishes and declarations. Dalagon kayong Dios nga nakabot pa ka sa imong ikasitinta katuig na sayod ka, sir, nga dili lang kay kaning birthday celebration ay imong celebrate kani daghan pagid nga katuigan nga maabot sa imong life. Og nasayod ko nga tanang birthday wishes nila sa imo is kana wish granted na sa Ginoo tanan. Sinamdaman na ito kanunay, sir, nga ang life itself, pagkatao pa lang ka na imugod sa kalibutan, grace na itself, grasya na lang upasin natin sa Diyos sa ito ang kinabuhi, no? So kung magpuyo ta nga magmalinawon, magmalipayon, uban ang gugma o grasya sa iyong tibok pamilya, kaning kalipay, kaning gugma nga doon sinati kanunay, remember na ito, nga grasya na nga iya sa Diyos. Ipasin natin ta na kay tungod, iyahan ang pagbati tanan, iyahan lang yung part sa ito kay tungod, muna'y plano sa Diyos sa tao nga magmalipayon o magmalinawon o mahigugmaon. So sir, once again, happy 70th birthday. Greetings from Everything Surprises. Palakpakan naman natin si sir. Okay na, sir, bye-bye ka din like sa camera po. Bye-bye. Bye-bye, sir. Bye kiss.